Good morning, kapita kapi. Tuod nga ato sa tukion ang matuod nga balaod mahitungod adtong pagdakop nila kang bato sa ICC. Kung doon na bagay jurisdiction ang balaod sa gawas dinhi sa ato ang Pilipinas. Ato kani ipabasa sa akong kuan amiga nga tuwa karon sa iyang opisina. Hello B. Good morning. Still gwapa lang niya akong kakaron. O cute. Mayang pag may buntag sa mo, B. Hala, ikaw, cute. Dili na ko makabalibad sa imong nga dayeg. Nakapahiyong kaayo ko sa buntag pa lang. Grabe ka, ikaw, cute, ang nagatagog nindot ng gasugod sa akong adlaw. Ikaw, sad, gwapo, gaayo, ha? Ayaw kalimtin, ha? Kumusta? Pi, gusto lang ko masayod kay daghan naglibog lagi aning pagdakop nila sa kang bato nga dili man ato nga balaod. Unsa bagay jurisdiction dinhi sa Pilipinas anang ICC o kanus manawala ang ilang jurisdiction dinhi o kanus matapos nga manghilabot pa mangyapon sila diri sa atong nasod o palihog kuno kog basa diha sa imong libro sa konstitusyon kung sa konstitusyon kung unsa gyud ang insakto nga balaod og jurisdiction og katungod sa ICC diri sa Pilipinas. Ang ayan ba nga pwede sila mudakop basta-basta sa atong kapwa Pilipino diri kung gusto nila o matarong ba kini o doon na ba kini makanot ba makatarunganon ba kini aron mahibaw-an sa tanang mga tao. Gusto ko kanang tinuod gyud bi og pinasikad gid sa atong balaod sa Pilipinas o kanang gibasa gid nimo sa libro sa balaod kay aron tinuod gid kana. Hello B, wala ko kadungog sa imong tingog palihog usba ang imong tubag. Ay, B, pasaylo ako. Mao ni usban nako. Mas tinawa ug mas mubo para sigurado nga masabtan nimo, ha? Bes gyud sa atong konstitusyon ug balaod, tubag sa tanan nimong pangutana. 1. Naabay katungod ang ECC dinhi sa Pilipinas? Dili na, B. Sakop pa ta nila kaniadto pero ni withdraw na ta sa 2019 ug sumala sa atong konstitusyon ang bisan unsang international nga balaod o mando mahimo ra nga balido dinhi kung uyon kini sa atong kaugalingong balaod ug kung giaprobahan sa atong gobyerno. Wala man tay gibuhat nga balaod para sundon sila, busa wala sila katungod dinhi. 2. Pwede ba sila modakop o manghilabot basta-basta? Dili gyud, B. Wala sila kaugalingong pulis o gahom nga makasulod ug magbuot-buot dinhi. Ang atong nasod adunay kaugalingong sistema sa hustisya ug sumala sa balaod, ang mga Pilipino dinhi sa atong yuta gipanalipdan ra sa atong kaugalingong gahukmanan ug balaod. Dili sila makapugos kanato. 3. Makatarunganon ba ang ilang gibuhat? Dunay duha ka bahin niini. Sa ilang bahin, gusto lang sila nga masiguro nga adunay hustisya. Pero para sa atong balaod ug sa atong nasod, dili kini makatarunganon kay kini paglapa sa atong kagawasan ug katungod ni atoa mismo ang magdumala sa atong kaugalingong gabutang. Sa laktod lang, B, wala sila gahom o katungod dinhi ug dili sila makahimo og aksyon dinhi basta-basta sumala sa atong konstitusyon ug balaod. Mao ni ang tinuod nga nahisulat sa libro. Mas tinaw na ni karon, B? B, kanang imong gipangutana ba? Aw kanang imong gitubag sibo ba gina sa libro sa atong balaod og asa ginato na mabasa kay giingon man diri sa atong balaod nga ang atong balaod transparent pwede ni mabasa sa atong mga tigpaminaw karon halimbawa maingon ang atong tigpaminaw nga bakak ng imong istorya ato ning iprobe sa asa nato na mabasa sa libro ug unsa nga konstitusyon na si mga mabasa og artikulo.
Hello bi, wala ko katong simong tingog, palihog ko bi usba. Ay, B, pasaylo ako, Jude. Murag na problema sa akong tingog o sa paagi sa akong pagstorya, maun dili nimo madunggan og tarong. Sige, nininihigayon na, maningkamot ko ang mas tinaw ug mas hinay ang akong paingon para siguradot nga madunggan nimo ug masabtan nako nimo ug sa tanang naminaw. Aniya na usap. Klaro ha kayo ni. Ang tanan nga akong gisulti, nakuha gyud kini direkta gikan sa 1987 Constitution sa Pilipinas, ug aniya ang eksakto ay nga magabahin din kini makita, aron makita sa tanan nga tinuod ug naa gyud ni sa libro sa atong balaod. Una, sa Artikulo 2, Section 2, mao ni ang nakasulat dinhi. Ang Pilipinas nagdawat sa kasagaran nga gidawat nga mga prinsipyo sa internasyonal nga balaod, isip bahod sa baod na sa nasod. Ang pasabot ani, atong gidawat ang internasyonal nga balaod, pero kinahanglan nga uyon kini sa atong kaugalingong konstitusyon, ug kinahanglan usap nga adunay balaod nga gihimo sa atong kongreso aron kini mapatuman dinhi. Tungod kay wala man tay gibuhat nga balaod para sundon ang ICC, ug tungod usap kay mi-withdraw na ta kanila kaniadtong 2019, wala na sila katungod og gahom dinhi sa atong nasod. Ikaduha, sa Artikulo 2, Section 1, nakasulat dinhi, ang Pilipinas kay usa ka demokratiko ug republikanong nasod. Ang gahom naa sa katawan ug ang tanang gahom sa gobyerno nagikan kanila. Uga sa Artikulo 8, Section 1, nakasulat dinhi, ang gahom sa pahukom naara sa Korte Suprema ug sa ubang ang gahukmanan nga gipahimangnoan sa atong balaod. Ang pasabot ani, ang tinuod nga gahom nga gamohusay, modakop ug magbuot bahin sa mga butang dinhi sa Pilipinas naara sa atong kaugalingong gobyerno ug sa atong kaugalingong ang gahukmanan. Ang ICC dili bahin niini. Wala sila gipahimangnoan sa atong balaod, busa dili sila makahimo og aksyon dinhi, dili sila makapugos kanato, ug dili sila makadakop sa atong mga kaigsuwanan basta-basta. Mao ni ang tinuod na kakasulat, makita ug mabasa sa tanan na sa atong konstitusyon. Klaro na ba kini karong bi? Masabtan na ug madunggan na nimo og garong? Mao dito ang tinuod nga panghitabo diay o tinuod nga balaod diri sa Pilipinas. Wala na gid ay gahom ang tagagawas sa nasod. Kung ganing gaduda mo, inyo lang basahon ang kaning una sa Artikulo 11, Section 2 nga mao kani nagmatuod og katong pang-istorya niya nga mga artikul sa atong konstitusyon nga wala na gyoy gahom og jurisdiction ang tagagawas sa nasod, only lang mura kontrapartido man gud mo nang gusto gid nila dakpon. Unya kung kamo mga nagkon karon basig do na pay naglibog, palihog lang kog pasa ani sa tanan nga mga friends ninyo aron makasabot sila og unsay tinuod gyud nga balaod diri sa Pilipinas, pwede ba modakop ang tagagawas o dili. Muna nga ipalihol kog pakishare ni aron makabalo sila og unsay tinuod nga balaod o gaduda man galing mo, basahan lang og unsay unod og unsay gistorya atong akong amiga nga gabasa aron dili mo makayong magbakak kay kani sibo gyud sa atong Philippine Constitution. Og daghang salamat pagtan-aw, like palihog ko like ug share.